na ay nindot kaayo natong sugdan sa paghimog pamalandong ang atong tubag sa responsoryo, salmo responsoryo. Inomdom pa mo sa ganito: Daiga ang Ginoo o Jerusalem. Kaning Jerusalem mao ni siya ang lugar diin anaa ang simbahan sa mga Hudiyo, katilingban sa mga nagsimba. Ang buti pasabot niini, daiga ang Ginoo o katawhan sa Dios. Nya unsaon man pagdaig ang Ginoo, dili pwede nang warawara las kamot nga ay praise you Lord, kanang magsige patag piyong-piyong sa tong mata, o bisan gani kanang atong mga sigig kanta, sigig luhod, sigig nobina, sigig simba. Pulos man na siya part sa pagdaig. Pero ang the best gyud kaayo nga makadaig tas Ginoo mao gyud ang pagtuman sa iyang mga sugo ug pagtudlo sa uban sa pagtuman niini. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang magtuman sa akong mga sugo ug magtudlo sa uban, isipon siyang labing dako or dako, great, didto sa gingharian sa langit. So ang Ginoo day mga igsuon, malipay gid siya kung tumanon ang iyang sugo. Kamo mga ginikanan, malipay ba mo tumanon sa inyong anak ang inyong sugo? Kung supakon, ug na kay anak duha ka buok, niya ang usa kusog kay mutuman, ang usa kusog kay magtuman siyang gusto. Kinsa may murag sikat kay nimo, kanang dali ra kay nimo paminawon, dali ra jud kay nimong hatagan kadtong magsigig tuman siyang gusto o magsigi og sunod sa imong gusto. Ang nagsunod Dios atong gusto. Bisag pare nang sakristan nga kusog gayong mo serve, tagaan na og reward, papamahon. Ang di mag-serve, ingnon lang dong, ulig sa'yo, kay gipangita na mo sa inyo. Nya, iglakaw, maingon na yung pari, may ratag di na kambalik. Adi sa day, wasa ko maingon, ana, hindi pa yung gitag na mo balik diri. Pero, normal gina, basta kusog kitang mutuman sa sugo, ang nanugo, mahimo gina siya nga, malipayon, nya para niya, maunay atong the best nga pagdaig niya. Di gyud mo kusmo ang naong ana niya. Pero og naigisugo nya imong kumpiyansaan, imong tapul-tapulan, nya inigtan-aw niya, wa man lagi ni matuman. Abot ding kilay ana. Parehaan ni rong naghumili, abot ding kilay. Di ba? Ingon ko dong, andaman ay gyud. Sorry kayo din. Sige lamog sorry. Mo na sig sorry. Inigsoda na din nagiyawaan na ang Ginoo na kaninyo, kusmod kay now. So, daigo na to ang Ginoo. Dili man ang Ginoo parehas natong tao nga masuko. Pero mo lagi, ang the best nga pagdaig sa Ginoo mao gyud ang pagtuman sa iyang mga sugo. Muna diri sa atong unang pagbasa si Moises, iya jong giingnan ang mga Israelita. Padung naman ta mo sulod sa atong mga yuta nga gisaad sa Ginoo. Igabot ninyo dito, tumana gyud ang tanan niya mga sugo. Sunda gyud kay dili gani mo mutuman portig yung alautan ninyo. Nya kung mutuman mo, musikat mo maayo nga ang tanang mga nasod sa kalibutan mudaig ninyo. Kay kani ding pagtuman sa sugo sa Ginoo ba, mao ni ang atong gitawag og kaalam. Example, kanang tao nga di maningil og utang, unsay tawag nimo ana? Bugo o bright? Sugo mas Ginoo, kamo magpahulam, ayaw na mo pangningil og bayad. Unsay tawag nimo anang taong di maningil? Bugo o bright? Kung ikaw mo'y nakautang niya, ikaw ba'y nakautang niya, nya di ka paninglan, unsay tawag nimo niya? Bugo o bright? Bright. Mudaig ang mga tao. Nga naman, unsa man ang bugo, ang iyang gibuhat, wrong. Sagara niyang buhaton,
wrong. Unsa may timailhan nga wrong ang iyang gibuhat? Unsay timailhan? Sayo. Mag-uol siya. Kay tanaw niya, 0. Sus, 0. Ana. Pasabot, wa malipay ang ga-check. Kay dili sakto. Siya sad nga pagdawat niya 0, mukatawa-katawa man tuod ng mga bugo, pero taphaw. Pilay mo ko, 0. Taphaw ba? Tanawa ang tao nga magsigig paningil og utang. Unsa may iyang naong? Masukanon. Anon, kadi man bayaran. Taphaw. Ug mutagad siya, tagdon siya, labi na katong nakautang niya, may buntag. Oh, may buntag. Nabang, dili siya ba malipayon? Ang bright, astang lipaya, na medalya, igtanaw, 100, yes, ana-ana, pagina, malipayon. Ang epekto ba siyang gibuhat? Kalipay. Ang epekto sa gibuhat sa bugo, kaguol, hastang ginikanan, maguol. Ngayon, ipaningil mo sa utang. Ang imong gipaninglan, maguol. Ikaw sad nga wa bayari, maguol. Nya musugod na kag panabi ngadto sa imong mga silingan. Nya mahimo ng chismis dias lugar nga siya nakautang wa mo bayad nimo. Daghan na kayong maapektuhan, mga guol na hastang pamilya atong nangutang maapektuhan. So dili na binugo ng buhata, bugo. Kanang manag-uyab nga maghimog premarital sex. Unsa man na sila? Bright, bugo. Bugo. Okay. Bugo. Gisugo mo na sa Ginoo nga ayaw ka mo commit og adultery. Nya magkuan sila, mag-sex sila dito. Pero may kay sila mo gamit og condom, may kay mo gamit og pills, ana. Nya unsa nila? Bugo, bright. Right. Nagkangan. Ana, tanawa ang epekto. Ang epekto tanawa. Na, ang sugo sa Ginoo makapahimo na tong bright. Matod pa diri sa atong kanaganing unang pagbasa, ang tanang nasod mudaig kaninyo tungod kay makita nila nga kamo maalamon. Ang sugo sa Ginoo mga igsoon dili kinahanglang adtuon nato sa classroom aron atong estudyuhan. Ang sugo sa Ginoo angay lang natong pamalandungan sa kasing-kasing, ug ang tawo nga magbuhat ani di gyud mahitumpawak sa kadautan na aniya ang wisdom of God. Bisag di pa na siya ka-eskwela, mahimo na siyang bantugan nga tao. Sama ni Saint Catherine of Siena nga wa ka-eskwela, nahimong bantugan nga santo o doktor sa simbahan. Sama ni San Pedro nga way grado, nahimong una natong Santo Papa nga mao pagani naggunit sa Yahweh sa langit. Manindog ta mga bright. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, nagkatigom kita karon aron pagsaulog niining atong balaan nakasaulugan santos nga misa. Ipadangat nato sa Ginoo ang atong panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga Kristiyano sa tanang dapit, magmatinahuron sa mga pulong sa Dios, labi na nining bala ang panahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang Dios magiya unta kanila nga naa sa otoridad, aron makatuman sila sa iyang kabubuton ug makaalagad sila diha sa katarong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo.